And welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot og pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Mahimo bang kalimtan ang kagahapon? She's down. Lili! Nganong karon pa man ta mauli? Apa! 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 Unsay nahitabo? Di na ko dinhi, Lola. Mamalik kita sa isla. Unsa? Mamalik sa isla? Sige na, sige na. Tara na. Uli ta sa ato. Oh, tara, tara. Oh, lala, lala. Naghilak ka. Unsa may gibuhat og salbahis nga batig naong nimo, ha? Sumbong na ko, sumbong ka. Patilawon ko na sumbong mo. Muguna niya. Sige, lalak, hilak lang. Niyara ko, niyara ko, niyara ko. Agay akong dunggan ay. Lola! Iya taling ka na yun. Anong ilusip man yung mga kundunggan taon ay? Oh, kaya nabi na to. Eh, binata bitaw. May pagtangtag ng daan. Oh, sige daw eh. Oh, abusado! Ha? Nga naman. Mapahimuslanon! Ha? Nga naman. Hilom niya! Pawa niya, may pawa niya. Ako pupot sa hawak sa akong apo. Kung takuhon ka noong kamay imo, karahoa ka, be. Si Tuling. Para kupot sa hawak. Himuon pa yung isyu. Diyos, imong kalimutaw ba niya? Natutuyok ba? Pawa niya! Oh, nya, asam ko ba ingon? Eh, abot lang naman. Eh, apo ko. Apo ko, sapay nahitabo. Ngano bang naghilak ka man? Uwa, Lola. Uwa. Gusto na kong mapauli sa ato. Eh, sige, kung may mong gusto, apo. Sige, tana, maulit ta. Oh, mamaulit ta kung asa man ang gusto nimong buot ta mo adto. Ay, kaduka. Sigurado mo, Lily, nga mamalik na mo sa isla? Anya, unsaon naman lang si... Wa na si Jason. Patay na! Yes! Kalimtan ko na siya. Aw, kalimtan na de. Habi na akong namatay gyud. Dali day, dali day. Tabangan ti kag impake sa imong mga gamit. Doon lang ako sa gipuy-an ni Lily. Sino si? Hello, babe. Hi. Nag-drive ko karon, babe. Can I just call you later? Oh, mao ba? Oh, sige. Bye, babe. I love you. I love you too. Bye. Oh my God. I'm sorry, Hennessy. I'm so sorry. Shit. Ah! Traffic man din dapita. Giputol na niya ang akong tawag. Kay nag-drive ko no siya. Wala gani siya mo explain kung nganong wa siya motungag gabii. Ug kung nganong bisan sa pagpanawag, wa gyud niya buhata. Busy siya. Yes. Larry is busy. Kana lang ang hinungdan ug wa na'y lain pa. Dili na ba gyud mo mapugan ha, Lily? Tawi, magmingaw na di ko ini ron. Ako na lang usa din sa boarding house. Dawi, ambot ba eh, dili man ta close pero mawili man di gihapon ko nimo gamay uy. Ay, gigakos ko nimo. Salamat sa tanan ha, Gina. Dili ko kalimtan ang tanan nimong natabang nako. Badya. Ikaw ba? Ay, sige imot diya, be. Kay maldita tun ko, pero kapayasan ba kayo kong mata? Sos, istoryahi. Ay, to lang manghud ko Lili kay butbuto na. Hilam di man ay. Mingawon sabi ako nimo ha. Tinao day, tinao day. Pero joke ra. Awa. Bali ay! Salbahis. Eh, nanahala, sige ha. Salamat sa imong tabang sa akong apo, Jenna. Nanini, mo, tini, adto na me. Ah, sige iya, amping mo. Adto na mi, Gina. Bye, Lily. Oh. Ay. Daoy. Nagkinasara na lang jud ko. Mingaw man lang kalit, uy. Ah. Ay, tuog na lang ko eh, kay oh, higda kong balik. Ah. Ano? Ngano ni aman ni siya din ni magigda? Ingko! Eh, Ingko, Pedro! Sabi niya, oh, kakaron. Huy, Ingko. Niya malaki din ni Ingko. Uy, sige na, uy. Nabiyaan na kanila, Ingko. Oh, usa, usa. Oh, Ano sa mga koy, nahigda-higda pa makadiha. Nanlakaw na sila si Lily. usa. Ili kong ibiyaan. Nagyahak na. O nakatugmay noong ko nagpaabot nila ganina. Gahak. Ay, paso na ko sila. Basig na pa sila sa gawas. Ay, na! Sila na tingali ron ay. Nakabantay nga, wala ka mauban nila. Sa kablihan ako ha. Ang ano ka na ba yan, Olta? Gibalik niyo si Oh, Si Lily. Jason! Oh, Sir Larry! Hala, nakabiya na sila! Oh, shit. What? Asa? Dito sa ato sa isla. Oh, excuse me. Do I know you? Ah, Bakit ka? sakita, oy. Pero kasabot ko kung anong wag na kailan ako do, wala ka kailan ako taon sa no. Oy, ako taon ni do. Si Ingko Pedro nimo ang nagsagop nimo kaniadto dito sa dagat dihang naglutaw ka nga way panimuot. Unsa? Oh, dagat? Naglutaw ko sa Eh, ito sa. Unyaan ta magsulti bahin ana. Ito na. Apason ka sila. Ila kong gibiyaan. May gani kay nakasakay na ng taxi. Paggawa sa to. Ah, oo. Ay, doon na to sa terminal. Malipay kita sa malay nga. Makakitang may pauli na ko. Ay, shh. Ayun na, ayun na. Ay, nagkaguol day. Sugod ka ron. Ako ni bala nimo. Kalang imo gisabat. Ay, kagul. Ako'y mga mahana na. Ay, si Bako! Sus. Bako ka rin na bituta ka. Bahala na po na way ilong amahan ng ako nga po. Ayaw lang ka. Ay, lan ko ni mula. Eh, klaro, ana. May pagwa, bintot. Laya! Ay, naunsa na ba ni Oy? Naapil ang sa nungkog sakay. Ay, matuog naman ta kayo kagano ka. Ay, ako kayo ka. Kinahanglan maabdan ko si Lily. Eh, ano na lang, ano na lang. Ka, na yun. Ano na lang ha, di na tumabdas terminal. Huwag tayo mahimo. Saan ka man. Pauli na lang ko, ini nga ako na. Ah, ikaw. No, di mahimo. Di mahimong biyaan ko niya. Nahinumdum ka na ni Lily? Nahinumdum ka na nga ikaw si Jason? Oh, I don't know. Naglibog ko siyang gipanulti. Wa ko nahinumduman bisan gamay. Wa man ka ka di mahinumdum niya nga namugukod pa man ka ni Lily. Ambot, wa ko masayon eh. Oh, na, maragi dangat ini ron. Kudgukod ra kag wa kay kalibutan kun ngano. Ah, ay, naagid na yung rason. I don't know. Ito na po. Kaunan, doktor. Ah, diyan sa terminal, diyan sa terminal. Hay! Kadugay ba milagyan niya itong gisakyan, oy? Eh, wapat tingali, mapon na. Nga, gamay pa, gamay na lang gikuwang. Hoy! Kungaw, ni mo, og sinitsintan, ay, bintot. Ako rin batanong lang kung okay ka. Hoy! Konduktor! Larga ta, oy! Wala, nagtingog ni mo, eh. Ha? Gamay na lang di ay, ha? Larga na, ay! Gamay mo lang ko, larga na! Man din siya. Jack! O di, oy! Pwede pala. Ay, hain man ka silang dapita mo sa kayo. Uy! Eh, kadto na. Init ra pa. Kadto ba, kadto, kadto, kadto. Paingon ba si Saop? Ang gabas ba? Ah. Paingon Saop. Atong suway sa pagtanaw ang mga sakay, ana. Na. Dali na ko mo. Uy, hala, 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 ingko, gibiyaan lang ta ay. Oh, lala. Uy, patasan. Hala, katagas ug lakang. Ay, salamat! Mularga na gyud. Dali day, dali day. Layo pa ba ang bahin? Ah, bahin naman. Biyahe na to. Sandig, sandig. Oh, bagan ako. Kung idulit mo ko, ano, sambag. Salamat na lang, Gintot, pero dili ko. Magdukta niya ka. Sandig mo na ko. O, ano. Uy! Uy! Mihunong man sa lagi ta, konduktor! Hoy, konduktor! Mihunong lagi ta! May lalaki, bibabag tong anay! Ah! Unsa! And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!